ay halad nato sa hari. So si Jesus ang atong halad. So during misa naatay halad nga perfect gift to God, and dili lang siya kay one time kundi infinite, forever, a continuing offering made to God. So muna nga, for our sins, for our thanksgiving, for our petition, and for our praise. Always gina siya upat. Okay? So, meaning, mauna nga bisag mga sala in the future, 2,200 from now, ang tao makasala in the future, mapasaylog yapon because the offer of Jesus to God is infinite, continuous. Do not move lang. Okay, first, it is a sacrifice. Second, it is a sacrament. Because diha sa consecration, no, the bread becomes Jesus. And the bread becomes the flesh, and it contains grace. So it is at the same time sacrament. Now, ang pagdawat sa Eucharist is called Holy Communion. Okay? So, we might say nga the Mass is the making of the Holy Eucharist. And the Holy Communion is the receiving of the Holy Eucharist. So, sabta na. No? So, malibog ang usa, unsa man ang Holy Communion, Mass, Eucharist, malibog, pero pareho naman natin. Actually, ang Mass, ang proseso sa paghimo sa Holy Eucharist. O ang Holy Communion, mao ang process sa pagdawat sa Holy Eucharist. Okay. Now, let us go to the history. Until now, daghan kaayo gyapong theologians, even Catholics, even outside the church, di gyapon sila kadawat nga the one that we receive is actually Jesus Christ. Because they read the Bible and then they understand it as it is just a symbol. It is not really Jesus Christ. When he said, "This is my body," he means it's only a symbol. So, until now, naagyapoy theologians, even sometimes, hilom-hilom lang, priest, but do not really believe that much. No? So, we go back and we understand nga nung ginatuuhan nato ang atong gituuhan. Okay. The day in the town of Capernaum, no? Si Jesus, no. Nag-promise siya, no? Nga iyang ihatag ang iyahang lawas ug dugo para mahimong pagkaon sa tao. I-promise siya na. Iyang i-promise. Pero, before niya na gisulti, bugat biya na kapanultihon. No? Just imagine, wa pa mo kadungog sa Holy Eucharist, nalay kitao kalit mo sulti, kan ako ninyo. Ganahan ba mo? Labtok siguro yung tawanan no? Ipakaon niya ang iyang unod. Wala na sa kultura. Cannibalism na. So, before niya na gisulti, kay kabalo siya nga bugat ni nga teaching, dili matuuhan, he laid a foundation before he said that. No? The preceding day. Because he knows that he is going to put a tremendous strain on the faith of his hearers. Imagine, pakaon mo imong kwan. Okay, unsa man, ngayong ibuhat. He fed the 5,000. No? Because he fed the 5,000 using 5 loaves of bread and 2 fishes. No? And sa pila kabuk ang ipakaon niya, 5,000. Laki ra na ang gihap. O pa ang gihap ang bayi. Meaning, maabot siguro itong 12,000. Kapil. Niya, nikuha niya itong panog isda, nagpasalamat. Tanawa si Jesus, before mahimo og mga milagro, pasalamat na.
Salamat Ginoo ang imong gitubag akong pangutan, akong pangamuyo. Grabe, with faith, no? It is a miracle. It is in preparation for the Holy Eucharist. Pagbantay mo, na ay magwali, nga moingon, nga ang feeding of the 5,000 is not a real miracle. Wala nag-multiply ang bread. It is just a miracle of sharing. Na sila yung mga balon, nakita nila si Jesus nga nag-share sa iyang balon, na-inspire sila, o gipagawas na lang nila ang ilang balon. Actually, there is no miracle. It's just a miracle of sharing. Pagbantay mo, it is a modernist belief, explanation. It is heretical. This is really an authentic miracle. Because kini nga miracle, it is in preparation for the Holy Eucharist. Kung dili niya kaya padaghanan ng 5,000, unsaon niya pagpadaghan ang iyang lawas, paghatag sa iyang lawas? Amen? Kuha ninyo? Si Jesus, iyang before na siya mga miracle. Iyang milakaw siya sa tubig. Ang unos, gipaundang niya. Gipabangon niyang patay. Tapos pagkakaroon, mukalit lang siya sulti, bring out your lunch, share mo. Di ba? So, paghuman na nga milagro, no? Ato siya sa bukid, ang iyang mga tao, miuna og lakaw, ang iyang mga apostoles. So, wala na siya barko, wala na siya bangka. O paggabi, miapa siya, nakita siya sa mga apostoles, hoy, wakwak. Wakwak ba to? Suba wakwak. Multo. Yeah. Do not fear, it is I. No? So, nakuratan sila, no? Actually, wala gipakita katong nilakaw siya sa tubig nga naimulto, actually before to siya sa miracle of 5,000. Kaning paglakaw niya sa tubig nga wala nagi-explain, wala nagipakita, lahi pud to siya nga event. Okay, natingala sila nganong si Jesus pagkabuntag tuwa na sa pikas isla nga wa man siya barko, no? So, basahan na to ang 6th chapter para masabta na. Ingon si Jesus, ingon siya sa Capernaum. I am the living bread that has come down from heaven. Just imagine kung first time niyo na madunggan sa isa ka tao, mutudlo nga ako ang buhi nga pan, ninaog gikan sa langit. Niya, tao lang gud ni siya. Kinsa man ni siya nga magpakuan-kuan man, buhi ko na siya. Kung kinsa man ang mukaon ni nga pan, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. O kini nga pan nga akong ihatag, akong unod. Imagine, that is revolutionary teaching. Who can accept that? Kini nga pan akong ihatag, akong unod. So, pero makuha nimo for the life of this world. So, diha pa lang makakita na ka nga si Jesus, dili symbolic ang iyang tuyo. Ningon siya, this bread that I give is just a symbol of me. Wala siya insultihan na. Ningon siya, the bread that I will give is my flesh. So naglalis-lalis ang mga tao ng kadungog. How can this man give us his flesh to eat? Wa pa bang sila faith kay God? Wa pa sila kabalo nga si God nga naka-powerful nga pwede niya ihatag ang flesh nga dili ka magkit-kit sa iyang unod. Pwede niya i-substitute ang pan nga ang pan mao na iyang flesh. Wa mo sila isalig. Saan niya ni paghimo? Saan niya ni paghimo? Kabalo ang Ginoo sa ilang lalis-lalis, pero ang Ginoo mura pag yung nanunlog, imbis moingon siya, relax lang. Dili na siya mao, symbolic lang na. Wala. Iya pag yung gidungagan pa kaniya. Amen, amen, sultihan ko kamo.
Kung dili mo mukaon sa unod sa anak sa tao, Son of Man meaning Son of God, no? Ug mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton o kinabuhing dayon. Klaro kay na, kundi mo mukaon. Pangutana, kinsa raman nga simbahan nga gitukod diri sa kalibutan nga nagahimo niini nga tulumanon? Ang simbahang Katoliko lamang. He who eats my flesh and drinks my blood has life everlasting, and I will raise him up on the last day. O giya pag yung ipaklaro. Tungod kay ang uban ba, moingon sila, symbol raman na siya. Kanang may pag-ingon ni God, mo man ay usually nga explanation sa mga born again o mga Protestants. Kanang pag-ingon ni God nga, this is my body, meaning ana, mukhaon kasi ang body, ni believe ka niya. Ang imong faith niya, mo na mura kag nikaon sa iyang body. Mo na ilang explanation. Pero, ing anak ka ha, tanawang sulti ni Jesus. Dili ni siya symbolic nga faith because ang iyang sulti nga flesh is food indeed. Kuha niyo? Kining flesh nga akong isulti, tinuod nga pagkaon. Dili faith. Dili something nga belief nga rational thing nga explanation. This flesh that I am talking about is real food. It's bread. And the blood is drink indeed. Unsa pa may mas klaro pa ana, mo nang malibog ka giun sa nila pagsabot. So this is the bread that has come down from heaven, not as your father ate the manna and died. He who eats this bread shall live forever. So, walay labot sa 12 disciples, napod sa mga bag-o nga mga gitutunan. Ano nang itawag ang mga bago, mga disciples, gihapon ang tawag. Daghan na siyang followers si Jesus actually, no? Og naghuring-huring, nagkaguliyang, nagkagubot na sila. Unsa naman ni, di ni mauna yung magtudlo, no? This is a hard saying. Who can listen to it? Kinsa may makadawat, ani, lisod naman kayo ni. Og si Jesus, kabalo siya sa ilang ipang hunghunghum, ningon siya, ang pulong nga akong gisulti karon kaninyo is gikan sa espiritu o kinabuhi. Ha? But there are some among you who do not believe. And from this time, many of his disciples turned back and no longer went about with him. May biya, kay di sila makadawat ni ini nga teaching. Siyempre, ang 12 disciples na yapon. Ang uban nga mga disciples nagbiya. Okay, unsa may response ni Jesus? Unsa may response ni Jesus pagbiya? Mingon ba siya, huy, pag sure mo, oy, serious ra po kayo mo, joke ra gani ito, symbolic raman to. Dili man ako ipakit-kit, di man kanibal. Balik mo. Yan na, bas Jesus? Wala. Ipasagdan niya. Why? Because he meant what he said. That it is his flesh and blood that we should eat. Kulang lang sila sa pagtuo nga si Jesus kaya niya ihatag ang iyang flesh o blood sa paagi nga dili maduguon nga pamaagi. So, ipasagdan niya wa siya. Si Jesus sa uban nga mga verses, part sa Bible, kung wala kasabot ang mga disciple, iyang ipaklaro. Hoy, dili na mo akong pasabot. Ipaklaro na niya. Pero this time, this is the only time nga wa niya ipaklaro. Nga naman, kay maugid to ang iyang ipasabot. He really meant what he said. So in most Protestant churches today, the Lord's Supper or communion, may yan sila, Brad, kinang mga born again, naman po, pariyo ra kita, Brad, kinang Katoliko o mga Protestante, pariyo ra kita. Naamoy kalawat, napon na sila kalawat. Hoy, di gid parehos. Nga naman. Because they don't believe that it is the flesh and blood of Jesus. It is just a symbol. It is just a fellowship dinner that we are brothers and sisters. And it is not a sacrament that gives grace. It's really different. Very, very different. The outward motion is the same. Napos lay usyas, pero it's not the same. Yeah. We know that Martin Luther rejected the doctrine. No?
So, gikan sa sinugdanan sa kasaysayan sa simbahan, hantod 1,500 years ang pagtuo sa tanang Kristiyano, that is literally flesh and blood of Jesus. Pag abot ni Martin Luther, iyang giguba ka na nga pagtuo o naghimo na siya iyang pagtulunan nga dili na. So kinsay sakto? Siya, nga bago lang siya moabot, nga mauna nang gi-practice for 1,500 years. It is just a memorial rite. It is just a symbol. So, para sa ilaha, it's only figurative. No? May Brad, nga sige mag-lecture na mo bahin Katoliko naman wala naman may problema na, tuo naman may ana. We have to explain it very well so that you can explain it very well to others. And sometimes, even bisag na anata sa Katoliko, sometimes doubts will creep in. We have to be solidly founded. No? My flesh is food indeed, and my blood is drink indeed. So, pag ingon niya, eat this, kung imo na i-translate sa Greek, actually, ang meaning sa pagsulti ni Jesus ka ng eat this, usapa, crunch, munch. Ha? So, saan pa na pag-symbolic nga ipausap yun? Okay. O, kung ingon sila figurative, nga sa unang kultura, figure, mind you, sa unang panahon, kung mo ang figure of speech nga moingon kag usapa ang iyang unod og imna ang iyang dugo para na sa imong kontra nga imong gidumtan. So meaning iyang gisugo ang iyang disipulo nga dumti ko ninyo. No, kauna ninyo ang akong unod kay gidumtan ko ninyo. So dili applicable kada nga figurative speech. Og gibiyaan siya, no? For example, si Jesus, mahilig na siya mo pa-clarify kung ano masabtan. Ingon si Nicodemus, Teacher, how can a man enter the kingdom of God? Ingon si Jesus, Amen, amen, I'll tell you, anyone who is not born again cannot enter the kingdom of God. Kasabot si Nicodemus, saan ako pagsulod sa tiyan sa akong inahan? Dako naman ko, di ko kaigo. Gipaklaro ni Jesus. Amen, I tell you, no? If anyone is not born of the Spirit and water, so ipaklaro niya, kasabot na, bunyag di ay. O, unsa pa yun? So, gipromise niya sa sa Capernaum, after pila ka months, gi-keep niya ang promise. O dito na sa Last Supper niya ang actual. Dito promise pa lang, I will give my flesh for you to eat. Pero diri gi-perform na gid niya ang iyang promise. And that is the first Mass. If somebody asks you when is the first Mass, it is the first Mass was the Last Supper. And note, bantayin ninyo, the night that he made the Last Supper, it's the night that he was betrayed. Amen? Kabalo siya ang hapit na siya mamatay. Ang tao hapit na mamatay, unsay buhaton? Muhimo og last will and testament. Ang last will and testament, kabalo ka nga kung dili maayo imong pagkahanay sa imong last will and testament, mag-away imong mga anak. Imo ning auto, imo ning kuan, mana-mana. Klarohon gyud nimo. Last will and testament na. Now, pangutana, si Jesus nagahimo og last will and testament. Iyang tuyoon nga magkagubot ang tao nga maghimo siya pasumbingay. This is my body and this is my blood. Do this in memory of me. Himuon niyang pasumbingay nga simbolik lang na. Klaro. He was using clear words. This is my body which shall be given up for you. Okay? And this is the cup in the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. So, mo na ilang gamiton.
in remembrance of me. So remembrance na. No. It is a memorial, it is a banquet, it is a remembrance, and it is a sacrifice. Daghan siyang meaning, di nilang kaisa. So meaning, pagsulti ni sa pare, this is my body. Bam. Kana nga punto. Gigunitan niyang bread, pagingon niya, this is my body. On that point, kanang bread is no longer bread. It is already the flesh of Jesus. Pagsulti sa pare, this is my blood. Kana nga punto, nahimo na ng dugo ni Jesus. It ceased to be bread and wine. So kini nga doktrina, moning giwali, gini nga pagtulunan mo giwali sa mga apostoles. Mo na ilang gipangtudlo. Makita nimo sa mga records sa history, 2nd century, 3rd century, 4th century, 5th century, 6th, 7th, 8th, 9th, 10, makita nimo sa record nga sila nagadawat sa lawas sa dugo ni Kristo. Gikan pa sa una, records na sa simbahan. Tapos mukalit lang sa 15th century, mingon, ay, mauni ang saktong interpretation sa Bible. Gihulat si Martin Luther. So katong mga kabalo ba mga igsoon, kung nasayop ang simbahan sa pagtudlo sa lawas ug dugo ni Kristo, we are worshiping bread and wine, we are performing idolatry. O kabalo ba mo nga idolatry is mortal sin? It is maimpyerno ka? So meaning, gikan sa una ang tanang mga tao until 1,500 years ng impyerno to. O si Martin Luther mo'y nakahuna-huna sa kaluwasan? Imagine? No. Asa man ang gikan nga pagpanudlo nga the body and blood of Jesus is really food and drink? From the apostles. Actually, during 11th century, meaning mga 1200, nayo sa kapare nga nag-question sa truth of the real presence, si Berengarius. Siya ang pinaka-first dili actually si Martin Luther. Gikondina kini sa tulo ka church council. Council nagtigom ang church, no? Tulo ka church council ang nagkondina sa teaching ni Berengarius. Ug tungod niya na giretract ni Berengarius ang iyang error ug nibalik siya sa simbahan. May pa si Berengarius kay nagpatuo. Pero si Martin Luther wala yun. So the doctrine of the real presence remained undisputed belief of Christian for another 500 years. Kaya namin sa 11th century. Pag-abot og 16th century, dito na si Martin Luther, usa ka Augustinian priest, no? Which siya nag-start og reform. Sakto unta to at first. Kay during the time daghan kay mga corrupt nga priest. Daghang mga kalaguyo, materialistic, mugamit to prostitutes, grabe gid ang dark ages. Grabe ang corruption. So he wanted reform. Pero ang problema kay pati doktrina i-reform. Ang doktrina pwede kinahanglan magita i-reform because we are, as time goes by, we are malformed. We become malformed. So we need to be reformed always. We have to be reformed. But ang atong mga batasan ang i-reform. Ang atong discipline. But not the doctrine. Because the doctrine came from Jesus Christ Himself. It cannot be changed. So, he rebelled. He break away from the church. So makita nimo nga last will and testament serious, no? Ang mga korte gani maglisod man gani ang interpret sa last will and testament sa kwan nga seryoso na og dili figurative. Unsa na lang i-figurative nimo? Og kabalo siya nga we will be guilty of idolatry kung masayop tag pagsabot. Di ba nagaluhod ta sa Blessed Sacrament? Gina-worship nato as God. Nya kung sayop di maimpirno ta,
So for example, og ang kabalo ang Ginoo nga ang mga apostoles, unsay grade sa mga apostoles? Ito iniskwelahan, fisherman, mga simple og utok, og dili to sila nga klase sa mga tao nga gamitan nimo mga pasumbingay. Kay gamay lang nga pasumbingay, di na nga sila kasabot. For example, ngayon siya, pagbantay ka mo sa mga patubo, sa mga parisiyo, sa mga sadusiyo, yan nagsinikulize lang, usay pasabot sa Ginoo. Suko siya kay watay dalang pan, dili na mo akong pasabot. Ang akong pasabot, ano eh. So di sila kagets, di ba? Sa pagyud to ang, kuan, sa Bible, kabantay mo, akong gubon ang akong lawas, pagkatulo ka adlaw, akong gubon ang templo, sa tulo ka adlaw, akong ibalik. Gipaklaro sa Bible nga ang iyang gipasabot, ang iyang lawas, dili templo. So this time, matingala mo, body and blood, wala gi-clarify sa Sacred Writer because it really means what it says. Tapos, ngayon si Jesus, Pedro, mangulita, ano naman? Kay si Lazarus ba natulog? May mangani kinatulog, kay kinanglan siya pahuway. Dili, akong pasabot, si Lazarus namatay na. So, muna ba? Kawantay mo ang pattern? Pero this time, it is the only time that Jesus did not clarify it because He really meant what He said. And, katingalahan, kung symbol, ngano mo gamit man si God, si Jesus og bread as a symbol of body? It, naturally, bread is not a symbol of body. Di ba? It's weird. For example na, Lazarus, tulog na ko no. O isa pag yun eh. Kung simbol lang, nganong makasala man kita sa iyahang sa simbolo? Makasala ba kag sa simbolo ra na? No. Ingon si St. Paul. Kung kinsa man ang mukaon sa pan, niini nga pan, o moinom niini nga kupa, sa pinaagi nga dili siya takos, he will be guilty of the body and blood of the Lord. Muna, if you have mortal sin, do not receive the Holy Eucharist. So, it is a disrespect to the body and blood of Jesus if you take it unworthily. So, kung dili raman day na tinuod nga lawas mismo og dugo ni Kristo, nganong makasala man ka kung simbolo ra na? Kuha? Let a man prove himself, and so let him eat of the bread and drink of cup. For he who eats and drinks unworthily, without distinguishing the body, eats and drinks judgment to himself. Ha? Insulti na sa inyong mga friends. Taas kay tag pride. Bisag kabaluta nga natay mortal sin. Maulaw ta nga di ta mo apil og tindog. Unsa na lang ikasulti sa uban? Nga wa ko milenya na ako'y sala. Unsa na lang ko? Bisag na sa immortal nga sala, wa siya kapangumpisal, mangumpisa. Imbis makatabang na nimo nga ang imong gidawat, it will bring judgment on you. Be careful. You will bring judgment to yourself. A man hardly could be said to be guilty of the body and blood of the Lord kung kini simbol lamang. No? So, that's it. So, this is the first part of the Holy Eucharist. We were discussing the body and blood of Jesus in the literal sense. No? And we have maybe 8 more lectures about the Holy Eucharist.